Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 11 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog upat nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 32 ngadto sa 38. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw na Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. O giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magpalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pangmamumuo nga muani niini. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.